suking tigpaminaw. For today's video, ako i-share sa inyo kung how to overcome shyness. Tungod kay usapod kini nga nakatabang kanako nga na-overcome nako ang akong pagka manggiulawon isip usa ka content creator. So natay 5 kabutang mga suking tigpaminaw nga hopefully makatabang ka nato. Tungod kay mao gini una nga problema nato kumusulod ta aning pagka content creator, kini yung maulaw ta maski sa voice nato, maulaw ta nga madunggan, maulaw ta nga makita ang ato ang face sa camera. Ug mao na mga suking tigpaminaw usa ka hindrance gid na nga gihambin o suliran nga gihambin sa matag usa kanato labi na gid kitang mga content creator kay mao man gud kini ang kanunay natong pagabuhaton ang mag-video. So una mga suking tigpaminaw, ang atong buhaton nga para ma-overcome nato ang ato ang shyness, atong hinumduman ang ato ang goals, atong hinumduman kung unsay katuyuan nga nisulod ta pagka content creator. Kay maulaw man ta, kay magsige magud ta og hunahuna kung unsay ikasulti niya, nila, mga tao. Tinuod gyud na. Og tungod sa atong mind naka-focus naman sa mga sulti sa ubang tao, dili ta malaya nga maka-video sa ato ang atong i-upload sa atong content every day. So mao na nga instead nga maghunahuna ta unsay ikasulti sa ubang tao, atong pulihan og hunahuna kung unsa ang ato ang goals nganong nisulod ta pagka content creator. So syempre para mo earn, di ba? Sana nga kuan atong gi-sideline ni dire or uban gi kinabuhi na gyud ang pagka vlogger. So atong hinumduman instead nga maghunahuna taon sa ikasulti kay tinuod gyud na naagyo tawo nga dili ganahan, nasay tawo nga ganahan. Bisan og dili ka mosulod sa pagka content creator, naa gyud na imuhang masugatan sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Ug kung magpadala ta ni ana, wala gyud tay mahimo sa matag adlaw. Mas top ang ato ang goals, dili nato ma-achieve tungod kay ato mang nakahikalimtan kung unsang ato ang goals. So ikang ikaduha mga suking tigpaminaw, aduna pud tay mga preparasyon nga pagahimuon. Usa nga nung maulaw ta tungod kay dili man gud ta confident nga mohimo ana, tungod kay wala tay preparasyon. Pero kung imo ka nang gipreparahan, kanang andam ka nga imo nang video na ka, then nakay self confidence ana nya dayon prepared ka, so kaya na kay nimo i-video. For example, dili ka anang imong voice maulaw ka, maglibog ka unsa imong sulti. So sa akong gibuhat mga suking tigpaminaw, ako siyang ginotes. Gisulat nako siya. Ako hilig kog compose og mga balat-balat. Mo na ako na siyang ginotes daan. Gisulat nako daan ang ako ang isulti. Mo na nga voice over nako. Play na siya, diretso na siya. So makatabang gyud na nga atong pagabuhaton. Ug kaning atong content, ug unsa to ang ato sa analyze sundaan una ta mag-video para confident ta ug kanang natay preparasyon dili ta maulaw tungod kay ready na gid ta nga musabak mo video kay naa man tay mga preparasyon nga gibuhat. Wow. Ikasunod mga suking tigpaminaw, ang ikatulo nga tips no. Magpakatotoo lang gid ta. Be yourself. Kanang unsay kaya nimong buhaton na sulod na diha sa be yourself. Kanang unsa gid ka sa man komedyante ka, seryoso ka, ug unsay kanang confident ka nga kaya nimong buhaton sa matag adlaw, pwede gid na nga moy atong buhaton kay malipayon man ta ana og mauna, di ta maglisod ba? Di ta maglisod kay ingon ana man ta. Kay kung pugson gyud nato ang usa ka butang nga dili na kita, then maglisod man ta ana. Nya kanang maklaro ba gyud sa camera o kuan nga walay kaning awkward gani kasanan nga murag di gid ka comfort pa nga na ilang kayo ka sa camera. Ug usa na nga factor nga maulaw ka. Ay kalain ako nang tan-awon, oy nawadaan palagi ko ni ko mag-inani. Pero katong mga butang nga maayo ka, buhata to pag video ato normal natural kaayo ang iyahang resulta. So mao na siya mga suking tigpaminaw. Ug ang ikaupat, be positive. Piliun nato ang maging positibo. Sa atong kinabuhi sa matag adlaw naa gyud nay negatibo ug naay positibo. Ug malaya ta natay freedom and rights kung unsa ang atong i-choose. Kung i-choose nato ang negatibo, then dili gid ka makahimo og content. Kay magunahuna naman ka sa mga negatibo. Kundi ato na lang i-absorb sa atong hunahuna nga positibo ug usa kini nga makatabang nga maging ganado ta, ma-inspired ta, natay motivation nga ato na siyang pagabuhaton. Nya ato lang pilion ang positibo mo na nga ako mas gi-compare gi-pick up nako ang mga
positibo kaysa negatibo. Muna ganahan kay ko magtan-aw sa mga dagko nga mga content creator, labi na katong mailhan man gyud nimo nga naapod sila sa ilang kaugalingon nga nagpakatotoo lamang sila pod nga mga content creator. Ma-inspired ko ba kay ang ilang isulti god kanang nga ma-lift up ka, dili ma-down ka. Kay kung pilion nimo tong mga tambag nga ma-down ka, then unsa may ma-achieve nato? Wala. So kung pilion to nimong positibo, ganado kaayo ka sa matag adlaw mo bangon mo trabaho tungod kay positibo man ka. So mao na pilion lang nato ang positibo instead sa negatibo. Ang kinalasan nga mao'y pinaka-importante sa tanan, mao gining prayer. Pangamuyo diha sa Ginoo sa atoang pagabuhaton. Mangayo tagtabang o guidance sa Ginoo nga malaya ta nga mobuhat sa ingon ana. Ug mangayo ta nga tabangan ta sa Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga mga panginabuhi, mga pagabuhaton. So mo na importante kaayo sa tanan kung naa man gud ang Ginoo magapanalangin kanato, pagaano niya ang tanan. So walamdagan pud ta niya sa atong pagabuhaton. Kay kita ra man gud dili man gud ta perpekto. Naay time nga masipyat gid ka dili mao ang imong gibuhat. Mo na nga kinahanglan usab ta guidance sa Ginoo. But then we can learn from our mistakes. Yes. Tungod kay ang sipyat kanunay gina nga naa nato, pero depende nato kung unsaon nato pag-adapt. Pwede natong ma-learn ta sa atong mistakes ug dili na nato buhaton pagbalik, or naara gyud magpabilin ka nga mag-self-pity ka sa atong mga sayop. So naay purpose ang tanan sa atong kinabuhi. Muna nga sa kini nga kaulaw nga dili ta maka proceed, no? So dapat wag tango na to atong kaulaw. So katong mga 5 tips atong i-apply, hopefully makatabang to siya nga malaya ta nga maghimo ta og content sa matag adlaw. Ilang binagyud kita nga mga small content creator nga manggiulawon gyud ta. Di ba? Maski kani ang mga dagko maulaw man. So atong hinumduman nga padayon lang gihapon ta nga kanang sa adlaw-adlaw na to nga panginabuhi. Basta ato lang gyud hunahuna atong goals, maging positibo ta, natay preparasyon nga pagahimuon. Ang maging positibo ta sa matag adlaw, piliun na to ang positibo para magmadaugon ta o makapadayon ta. So maura to mga